bay no. Murag dugay-dugay dyan may walang kita ba? Karong panahon na. Lami na dyan kayo pagawa sa nga akong ibati. Kaya murag dugay-dugay na dyan kuha kaukob sa iyahang kandi. Pero times sa, ang iyang ingon sa kuha, dinira ko sa likod sa eskwelahan, magpaabot. So dinira ko magpaabot. Ay, salamat. Nakaikyas na jud ko sa kumbana. Nagpaabot na jud to si pare ba? Pasigdaan na to sa mong venue. At tuon sa nako tubi. Ika may unsa namang urasa ron nga. Wapa man abot. Basig wa to gipasibat siyang banda. Naipit ko ani ron. Nga dugay-dugay na ra ba ni wakabot to. Pagka sa bugo. Pads, ganina ra ka diha. Uy, Mads! Ano karon pa baka niabot? Na, kabalo biya ka Pads nga nitakas ra ko sa kumbana. Tika may dugaya pa ni mo. Tara na. Sa likod sa eskwelahan ta ba? Bingbang na. Na, basig na itao diha masakpan ta. Way laing lugar Pads. Mangita pa magkaglaing lugar nga. Wa may klase ron. Pabor na kayo dito. Siguraduha jud ha nga wa makakita. Maimpas jud ko sa kumbana. Di na jud ka makausap ha. Mas mga wala lagi makakita. Giplano na nako na eh. Tara, tara. Asa man ta dapit? Dita. Sino yung makakita dili ha? Wala lagi tao dili. Unya, unsa may buhaton nako diri? Unsa pa man ito diri, Mads? Alam nga mag-istorya ito diri. Tuwa na diha. Ay hala, sige. Fights na ni? Kana, Mads. Fight sa kina, Mads. Sige, Pads ba? Pagdali, Pads. Ikuha na imuha ba? Excited ka. Kana, masud na. Tarong nga, pagsulod. Sakita, anaoy, nahiwi man na. So, sakot sa'yo uno ni mo. Kana, saro pala. Agay, sakita, buda na, oy. Asa man na ni mo gisulod? Yati na. Habi ko muna ni Mads. Dahil pa dahil ni. Dili man ko bayot para isulod ni mo sa portal. Tarong nga, gunabi. Sakit kayo ba? Asa magamoto ko, pre? Dito ra gud sa unahan, pre. Tesa, pre. Tesa. Unsa na, pre? Wa ka kadungog ron? Oh? Yati, murag na ay nagbingbang draba. Silipon na nato. Tara. Sagkoy. Tanawa. Hala, di ba asawa na parilan daw? Kana, Jud, pre. Kana, pre. Putik kami nagunsa man na sila da, pre. Yati, nagbingbang na ba? Patay. Kinsa na po ka na iyang kauban? Dini ni maayo, pre. Murag kaduha na ni nahitabo ba? Itugan na dyan nato ni. Masakpan na dyan ni sakto. Tara, pre. Dali na. Tulong. Tanawa, pre. Sa dapit. Tara, pre, no? Mao na, Jud, na, pre. Kana, Jud, pre. Na, tanawa, pre. Maudod, pre. Puti ka may gibanata na dyan, pre, oh. Yati, si Paribok na yun, ba? Di na dyan kumasayo pa, ne. Pre, bandida yun. Karon lang, ne. Kana, pre, bukbuk ka. Kaya sakpan naman nanay mo. Hoy! Unsa man na, babe? Kana, pre. Babe. Unsa na? Kisa na, si Paribok na yun, ba? Babe, wala raman ni. Promise. Ay na! Sakpan na ka! Kisa man na! Babe, wala ra lagi ni. Day, nasakpan ako ng mga panuhot, Kana, Day. Ay, nanawaradaan ko palagi. Unsa man gid eh? Pads, ako ra siyang gihilot kay grabe panuhot. Kiutsan mo na siya gabi eh. Puti kamay. Abi na kung nagunsa mo. Kamugid ba mga sulsul kay mo? Na, yati, unsa man dyan ito? Galas daw naghilot ram dito pre. Yati do kay mong duha ba? Dali ra gud mo.